Saman, imo? Palit kong slice bread. Fresh bread? Oh, Pila ka buok? Sa kaputos? sa kaputos lang. Wow. Antay ko nimo ba? Gwapo na makikatan-awon, Jo. Ay, pag ikaw ba ka? Gwapo ba ko? Tarong ba? Nya kuan pa kay ka, Jo. Imsog pa kay kaglawas. Yaman gid nga nga imuha kong na nadayeg dong nga nga ako wa jud ko kabantay sa kong kulingon. Siguro nga gwapo jud ko kay kaday kong kanako. Yaman gid dong. Oh, doon ako, Jo. Oh, sige dong, aming dong. Oh. Asa ang bayad tutuwa na to? Patay. Patay na ilan jud ko. Udol jud ko. Ayo, Sa pa imo? palit ko sardinas. Sardinas? Ano yun? Pila ka buok? Duha. Nakabantay ko nimo tayo, nindot kay kag kutis. Yan, pagtarong diha. Murag binuang na ninyo ada. Nindot mo kay nindot mo kay ngipon ng taon tiyo. Hindi to ngipon na taon. Murag binuang sa langasag diya kong tango. Wa ba may na ako na pagbisan kay Ma'am English. Yun na pa, yun na pa. Murag ganiya, nailad na ba ko ganiya sa una ning palit? Kaila to ni muna, niilad ganiya? Di man ko kailat tiyo. Unsa rin mo to di ay? Katrabaho ra ko to sa aso.